Mga kaigsuunan, karon ang panahon aron nga kita mulihok na. Panahon para mangalagad sa Ginoo, panahon para ila-ilahon nato ang Ginoo kung kinsa siya. Kay walay lain atong dalangpanan, walay lain atong matawag, walay lain atong sangpiton, kundi ang Ginoo lamang. Kay siya lamang ang magaluwas kanato og walay lain. Dili kita makapugong, dili kita makabuot kung unsa ang mga pagbuot sa Ginoo. Kay kung kini ang pagbuot sa Ginoo, wala kitay mahimo. Subusa mga kaigsuunan, padayon kita sa pagpangalagad sa Ginoo ug kinsa man kadtong nahimulag sa tiilan sa Ginoo, balik na kita aron nga mangalagad sa Ginoo. Ug magampo kita para nga unsa man kining mga problema nga ni abot kanato, aduna siya pirmi sa atong kiliran, no? Kanunay siya magabantay kanato. Ingon pa sa kanta nga tabuni ko sa imong mga kamot. Tabunan kita sa Ginoo sa iyong mga kamot. Mao nga mga kaigsuunan, magsalig lamang kita sa Ginoo, kay siya man ang tag-iya ni ining tanan. Dili kita makabuot kung unsa ang iyahang mga pagbuot. So kung nadaghan na ang mga katalagman nga niabot karon, una nagbuto ang mga bulkan, sunod nag-abot ang COVID sa tibuok kalibutan, sunod kining mga pagbaha nga tibuok pod, nga gilunop-lunop pod ang kada mga lugar-lugar, no? So niabot na gyud kini, mao na gyud ni ang mga pagbadlong sa Ginoo nga dapat kita maminaw. Magbag-o na kita. Tanan tao dili man kita perpekto, apan aduna kitay mga choice. Aduna kitay mga choice nga magpili kung unsa ang atong piliun nga dalan. Kini mga pagpahamangno lamang kini kanato mga kahigalaan. Busa nga kita magbalik na og mangalagad kita sa Ginoo, padayon bisag unsa pa ang mga katalagman nga moabot, mga pagsubok, mga problema nga moabot, kinahanglan nga magmalig-on kita tungod kay anaa man kita sa kamot sa Ginoo, no? Karon na ang panahon mga kaigsuunan nga mobalik kita sa pagpangalagad sa Ginoo, ato na seryosohon ng pagila-ila sa atong Ginoo, kay wala gyud lain makasulbad kundi ang siya ra gyud.